Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Gal. Daghang salamat igsoon sa imong makugihon nga pagsubay sa atong pagtuon sa sulat ni Pablo sa Roma. Ang hinaot ko nga naa ka sa maayong panglawas o ubay-ubay usab nga mga espirituhan ng butang nga imong nakutlo diri sa atong pagpanag-uban sa ato ang pagtuon. Ang atong pagtuon karon dalhon na kita sa pagkamatarong sa Dios, maangkon lamang pinagi sa pagtuo ug dili sa pagtinguha nga mutuman sa balaod. Ang saysay niini gitudlo sa Roma 9:30 ngadto sa Roma 10:21. So kani nga mga sigutanan mo ni dalo na to sa unahan, no? Og lakip na ang paghisgot nga ang mga Hudyo nalimot sa pagkamatarong sa Dios nga maangkon pinagi sa pagtuo ug sila nagpabilin sa pagbuhat sa balaod. Kini masaysay kini sa Roma 9:30 ngadto sa Roma 10 paingon sa 1 paingon sa 3. Mao lamang kini una ang ato paghisgutan kini Roma 9:30 padong sa Roma 10:3. Akong basahon ang kasulatan nan unsa man ang atong ikaingon. Ang ikaingon ta mao kini ang mga dili Hudyo na wala man ning kamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios nakabaton hinuon niining nga pagtuo, samtang ang Israel nga naning kamot nga mahimo silang matarong pinagi sa pagtuman sa balaod wala hinuon sila mulampos. Nganuman kay ang ilang paningkamot wala man nila ipasukad sa pagtuo kundi sa buhat. Napandol sila sa bato nga makapandol. Sumala sa kasulatan, gibutang ko sa Sion ang usa ka bato nga makapandol, usa ka bato nga makapatumba kanila, apan ang mutuo kaniya dili gayud magmahay. Ang Roma 10:1 matud pa mga igsuon, gipangandoy ko sa kabug-os kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig ka Hudyo ug nagampo ako sa Dios alang kanila. Kay saksi ako nga mainiton kayo sila sa pag-alagad sa Dios, apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa pagkamatarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kagalingong paagi, busa wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa pagkamatarong sa tao. Mao kini maigsoon no ang pulong sa Roma atong gibasa. Ang apostol sulay pagdala sa mga membro sa iglesia sa Roma pagbiya sa ilang mga nahimong desisyon aron ilang maila ang pagkamatarong sa Dios nga maangkon lamang pinagi sa pagtuo kang Kristo. Samtang ang pagkamatarong nga gipundar sa maayong buhat naghatod sa mga reliyosong propesor ngadto sa kalaglagan. Ang ilang mga pangutana mahukmanon og napamatuod ni Pablo atubangan sa konseho sa unang iglesia og ilabi na atubangan ni adtong nagsalig sa pagkamatarong pinagi sa balaod nga walay bisan usa kanila nga nagtuo og nagtuman sa tanang kasuguan sa Dios og wala kanila ang maluwas pinagi sa buhat apan pinagi sa grasya sa Dios nga naa lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Makita kana sa mga buhat 15:6 ngadto sa 11. Siya nga nagbiyay-biyay sa grasya ni Kristo na isama sa kataong naglakaw sa kangit-ngit nga mapandol sa dakong bato sa dalan, madagma og mamatay. Makita kana sa Isaias 8:14, Isaias 28:16. Bisan kinsa naman igsoon nga maglakaw-lakaw sa ngit-ngit, no? Way suga, way dala flashlight, siguro gina nga mutikalbong gina siya kung makapandol kana siya bato. Mausab kana ang hulagway sa tao nga wala na pundar sa pagtuo kundi nagsubay sa iyang kagalingong paningkamot, sa iyang kagalingong katarong pinagis buhat o pagsunod sa mga balaod. Bisan ang napasiguli niya nga mga Hudyo sa Dios kadaghanan kanila si Kristo ang hinungdan sa hukom alang kanila tungod kay gisalikway nila ang kalagsaon niyang grasya. Tinuod no ang mga Hudyo maghisgot kay Kristo dili sila makadawat kay Hesukristo kay wala sila mituo kaniya sa ilang relihiyon o gayud ang katumanan sa kinibang pagsubay sa balaod, no? Dili sila sa
mga pagtudlo ni Kristo mapandol sila. Nga mao nga gipamatud-an ni Apostol Pablo ang daghang Hudyo nga makugihon sa pagtuman sa balaod ug naningkamot nga mutuman sa kasuguan. Gimahal niya sila tungod sa ilang kakugi, naglaom nga unta ilang sunggaban ang oportunidad sa ilang kinabuhi ug dawaton ang dakong gasa nga gitagna o gitagana alang kanila. Apan mao lagi hugot ang pagampo ni Pablo ngadto sa Dios nga unta sila magiyahan ngadto sa kaluwasan nga gitagana alang kanila. Apan saon man pod lagi nga di pa pod sila mutuo na sinati ni Pablo ang kadaghanan sa mga Hudyo nga naa sa sentrong ekonomikanhon sa imperyo sa Roma nagtuman sa ilang balaod. Sa tinuod mga igsoon katong mga Hudyo nga gisulatan niini no sa Roma, apil sila nga gitumbok ni Pablo nga hinaot tagi siya, nagampo siya nga sila makasabot unta. Apan usa man gyapon sila sa misalikway sa grasya o naa magkupot sa pagsunod sa balaod. Wala sila mag-ila sa bag-ong pagtulunan sa pagkamatarong sa Dios nga maangkon diha kang Kristo. O niya apan naninguha pinaagi sa wala gina nagtinguha sila sa pagsunod sa balaod, pagampo, pagsakripisyo, paghatag wadto sa mga balaang dapit o kining gitawag nga pilgrimage. Og mutuman sa kapin sa 600 ka mga kasuguan, pastilan. Og ilang isalikway ang tinuod nga pagkamatarong sa Dios, pagkamalimbungon no nga mga panghunahuna nga igsoon. Unsang klase pag-antos nga ilang gihatag sa ilang mga kagalingon. Mao ba sad ikaw igsoon no? Nagsunod basag kas balaod, magampo kita. Langit nun nga mahan gisimba kanamo tungod kay kami mga magtotoo nagikan sa mahugawng mga hintil apan tungod sa kadato sa imong grasya. Nadawat namo ang panalangin sa usag-usa. Gitugyan namo ang among kagalingon sa pagkamatarong isip adakong gasa. Usa nagampo kami kanimo. Kay hatag mo usab kining susamang panalangin ngadto sa mga sumusunod sa ubang tinuoan nga nagtuo nga kamatarong pinaagi sa kagalingong paningkamot. Palihog tangtanga ang ilang mga garbo, tabangi silang mutuog musalig kanimo isip imong mga hinigugmang mga anak. Amen. Dunay mga pangutana igsoon. Unang pangutana, nganong milyon-milyon sa mga magtutuo sa nagkalain-laing kaliwatan nakadawat sa pagkamatarong sa Dios ug nagmalig-on niini. Ikaduhang pangutana, nganong ang mga reliyosong katawhan ug ubang tinuhoan nagtinguha man pagsunod sa ilang balaod aron lamang maangkon ang pagkamatarong sa Dios. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.